Makita ba na sa Biblia, Pastor, ang cremation? Ang sa imong ikistorya, Pastor? Actually, about cremation. Okay, actually, Igson, kanang walay theology dinis bala ang kasulatan nag-ingon nga sayop ang cremation. Wasay theology dinis bala ang kasulatan nga dili ingon nga giunsan nga dili sayop. So, sa kaniadto sa karaan, Igson, ang ilag yung nabatasan sa ilang nga paglubong, katog yung dito sa gitawag na tuog langob. For example, dini sa John chapter 11, no? Ato makita dini sa gitawag na tuog Juan kapitulo 11. Okay. 11, imo makita din hinga, uy, lukas ako nabre, sorry. Okay, arita sa 11, panahon kini sa kang Lazaro, sa unsa nga paagi nga diin giun sa ang paglubong kang Lazaro, kung sumala sa balaang kasulatan, nagisgot dire nga naa siya sa gitawag na tuog usa ka gipaligid ni Ginoong Hesus ang bato aron mapukaw si Lazaro. Akong basahon igsuon, sugod ta dinhi sa gitawag na tuog Newbie sa Juan 11 bersikulo Newbie. Nag-ingon siya din eh. Sugod sa tas 11. Gisultin niya kining mga butanga ug unya miingon siya kanila ang atong higala nga si Lazaro natulog. So, pag-abot ni Jesus Christ dinhi, iyang gingon nga natulog kuno si Lazaro. O pagtabo ni Maria o ni Marta igsuon, iyang gidala dito sila. Ngayon siya nga si Lazaro natulog. Niingon ni Marta, o kabalo mi Ginoo, natulog siya. O niya, sa kaulihang mga adlaw, siya mabanhaw. Pero si Jesus Christ, niadtugid siya, kay nga naman, giligid niya ang bato. Kay ingon siya ni nga Lazaro, bangon. Sumuto nga na badbadayon, unya katong bato nga naligid igsoon, naa si Lazaro dito sa gitawag na tuog langob. Now, mahitungod sa cremation igsoon, wala tayo nabasa sa Biblia nga sayop ang pag-cremation, wala tayo nabasa igsoon nga dili sayop. Walay gitawag na to theology, silent ang Bible niya na igsoon. Eh kumingo gitag silent ang Bible igsoon, so dili ta pwede kahimog theology nga sayop na siya o dili. Although naay mga tao kaniadtong sunog hantod na naugdaw sa ilang kamatayon, pero usually ato nakita din ni igsoon ginalubong gyud siya. For example, ang mga patriarka kaniadto gilubong dito sa langob sa gitawag na tog Makpela nga gipalit usab ni Abraham. So imo makita igsoon nga ang uso kaniadto igsoon wala mag-uso og cremation, pero lubong gyud nga gitawag na tog lubong gyud nga gitawag na tog ibutang dito sa ilawom sa yuta. So dili lang kumuhatag og comment nga sayop ang pag-cremate, kay wala man tay mabasa din ni igsuon sa balang kasulatan nga gitawag na tog sayop ang gitawag na tog cremation.